Pag bagrakana kay naglay man ko kay naopong gasolina ba. Tunong ni, dunong, matutunong siga mo. Nagapak ko. Nagapak ko. Lang bantay ni nagapak ko kung may bantay may gabag-gabag ba. Lain man siya naan sa bilis may magulong na kami napasakon. Kantipling lapit na. Agay! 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 Balik sa balay ah. Lapaw. Alin si reverse oh. Anis oh. Habol. Glaskor. Glaskor. Bola dito, bola. Oy, pila ka na score kay ito yan. No shows, no play, gawas mo tanan. Repirahan na to ha kasi mo kauban. Uy, yun na, uy. Naripiran. Okay, dito na. Si Rungnek, si ano kaniyo? Si Sagina. Gaston, ka nang sinito. Gaston. Pangalan. Oy, isa. Ay, na mo reperyo? Apelido, asa mo gapuyo? Ari sila, ari kagatalay mo na eh. Gana di Charles, gana. Sila ko tulo. Ay, repirahan na to ha, repirahan na. Foul, number 8. Dua katira. Wala. Ready to rebound. Non sa official ni na. Lito na. Hoy, asam bulay. Alam mo last kay. Kapan naman ko tinig pamilya na Sky. Bagay. Ay, buwan siya ba? Kan una kong tayo. Tara so to. Wala ko na to. Dia si anak Dili kita selamat. Limpyo kay dula or kato sa Mindanao nga dula wa linti lainoy. Ganay ba no? Sanay gid lampos. Ay lambuyog gigawas ko kadto sa kwan. Abot to sa buhan ko to. Magisin para magsupagay na. Oh. Supagay. Dula digong dula gid. Ay magdagko kayo mo kontra. So dagko kayo. Dagko ay kontra pagkaluya gini mo. Wait ka do mga ano malawasa wala. Luwi kayo. Lagi mo. Pingon ra gid ka. Ha, Paul, manto wala mo tay Paul. Nung sa wala mo yung hospital sa kaliente mga fans oh. Ito pa sa to. Paul daw. Pangon nun tiles pa lagi danlog no. Danlog yung tiles magkita ore pa daw. Katong pang kuan ba? Pangsala ba? Pangtuhon no yan eh.
Game ball. Diri pa siya.